Trese ka mga sabongero na dakpan sa managlayang operasyon sa Mindanao. Usa sa mga dinakpan kanhi na nagpositibo sa COVID-19 diyang nitambong sa Sabong sa Matina, Galiera, Davao City. Ana ang report ni Sheila Vergara Rubio. Gilayong giambakan sa CIDG Davao ug Baguio Police ang na-report nga sabong sa Barangay Tawan-Tawan, Baguio District niadtong Sabado sa hapon. Positibong naaktuhan ang pagpinustahan og away sa manok ug gining nasikop ang 11 ka mga sabongero. Isa sa mga pahimangno pud nato ma'am sa publiko nga dili na ta kumbaga mo engage aning cockfighting kay ginadili gini sa ato labi na diri sa syudad sa Davao sa executive order. Gila madinakpan nga sila si Ricky Ahok, Emmanuel Chanco, Philip Saladjo, Ariel Lopez, Ronald Basan Jr., Chardito Canoy, Emerito Taliping, Reynaldo Ramos, John Vincent Hamili, Marcelino Ostero Jr. ug Andrew Tan. Nakumpiska gikan sa mga dinakpan ang pipilak makagamitan sa pagsabong, ingon man ang pusta nga mobalor og kapin 100,000 pesos. Usa sa mga dinakpan ang kanhi na igo sa COVID-19 dihang nagsabong sa Matina, Galiera ni adtong Marso. Na-apprehend, isa po din siya sa biktima atong unang diha sa sabungan no sa Galiera. So isa sa atong gitan-aw diha pod kining basic career pa siya ba. So right aware ato ang gi-swab test siya, swab test nato and nag-negative po siya. Samtang duha usab ka sabongero ang nadakpan sa otoridad sa Purok Pag-asa, Barangay Washington, Surigao City. Gila ang mga dinakpan nga sila si Rodes Sinarillos Mundedo ug Marlon Cuevas Amarillo. Gikumpiska sa kapulisan ang mga manukig sa sabong, mga tari ug kwartang pangpusta. Mag-atubang og kasong paglapa sa RA 11332 ang mga dinakpan. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.